Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Happy New Year sa tanang mga regular nga tigpaminaw sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan sa ebanghelyo. Ug special greetings sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 2 verse 5 hangtod sa verse 11. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Iyang gantihan ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat, alang kanila nga pinaagi sa pagkugi sa maayong mga buhat nga nangita sa kahimayaan ug kadungganan ug sa walay pagkadunot, maghatag siya og kinabuhing walay katapusan. Samtang alang kanila nga nahigugma lamang sa kaugalingon ug wala nagasubay sa kamatuoran, kundili nagasunod hinuon sa pagkadautan, alang kanila ang tunglo ug kasuko. Adunay pag-antos ug pagkaalaot sa matag kalag sa tawo nga nagabuhat og dautan, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. Apan kahimayaan, kadungganan ug kalinaw sa matag tawo nga nagbuhat og maayo, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego, tungod kay ang Dios walay pinalabi sa mga tawo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So review lang kita og jutay mga kaigsuonan no. Sa bersikulo 4, gilinaw gayud kaayo ni Apostol Paul nga maayo gayud kaayo ang Dios sa tanang mga katawhan. Gipanalanginan sa Ginoo ang mga tawo sa kinabuhi ug kapiskay sa panglawas. Iyang gipuno ang kalibutan sa tanang mga bahandi, mga nindot nga mga butang, companionship sa mga pamilya ug mga kahigalaan ug tanang mga resources nga gikinahanglan nato sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug ang pinakamahinungdanon gayud kaayo sa tanan isip pagpakita sa kaayo sa Ginoo sa tanang mga katawhan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo nga namatay didto sa cross sa Kalbaryo aron kita makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kini nga mahimayaon nga ebanghelyo ginawali na kini sa tibuok kalibutan mga kahigalaan. Ang pagkamaayo sa Ginoo, ang iyang pag-antos ug pagpailob ug taas kaayo, gidisenyo kini sa Ginoo aron maaghat kita nga maghinulsol sa atong mga sala. So kung tarong gayud ang paminsar sa usa ka tawo, ang pagkamaayo ug kaluoy sa Ginoo mao ang magduot kaniya nga talikdan niya ang iyang sala ug ang iyang pagkarebelde batok sa Dios. Apan kasagara sa mga tawo ni ining kalibutana nagdumili sa pagbuhat niini. Sa pagpailob sa Ginoo sa iyang pag-antos, naghatag siya og kahigayunan sa mga katawhan nga maghinulsol. So ayaw gayud kasipyat higala sa paghunahuna nga tungod kay ang Ginoo nagpakita sa iyang kaayo kanimo, nagpailob kanimo, dili na moabot ang paghukom sa Dios. No. Nagpakita ang Ginoo og pagpailob, apan ang iyang pagpailob mga kaigsuonan limitado lamang ang gitas-on niini. Matapos gihapon ang pagpailob sa Ginoo, suddenly or walay pasidaan, basta ang pagpailob sa Ginoo aduna gayoy utlanan. Now sa bersikulo 5, gipahigmata kita sa kamatuoran nga ang Ginoo aduna gayoy paghukom batok sa sala. This is the second time sa Book of Romans nga gidirect ni Apostle Paul ang atong attention mahitungod sa tunglo sa Dios. Una, iyang giingon sa Romans chapter 1 verse 18. Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkaliko ug pagkadautan sa mga tawo nga pinaagi sa ilang pagkadautan gipugngan ang kamatuoran.
Sa Romans chapter 1 verse 18 mga kaigsuunan, gisulti ni Pablo nga ang tunglo sa Ginoo dugay rang napadayag, natagamtaman na kini sa mga katawhan from time to time. Now sa Romans chapter 2 verse 5, ang giingon ni Pablo, adunay final day, final nga adlaw sa pagbukbo sa Ginoo sa kinatibuk-an niyang tunglo. Mao kini ultimo nga pagpadayag sa kinatibuk-ang tunglo ug kapungot sa Dios nga mahitabo on the judgment day. So buot ni Apostle Paul nga masabta nato sa tataw gayud nga ang Ginoo nagpailob pa karon, nagantos pa ang Ginoo og taas karon, pero dili kana nagpasabot nga gikalimtan na sa Ginoo ang atong sala, nga wala na kitay tulubagon mga kaigsuunan. No. Ang matag sala nga atong ginabuhat kada adlaw nagdugang kini sa atong gitigom nga tunglo nga ibubo sa Ginoo sa adlaw sa iyang kapungot. So sa matag adlaw nga ang mga katawhan mibalibad sa paghinulsol, nagdugang sila og tunglo og kapungot sa Dios nga ilang tinigom nga ipadayag sa matarong nga adlaw nga paghukom sa atong buhi nga Dios. Mo kini giingon sa Romans chapter 2 verse 5, apan sumala sa imong pagkagahi og kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon og tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. So ang giingon ni Pablo niini mga kahigalaan, ang tawo nga dili mahinulsulon nagtigom di ay og tunglo og kapungot nga ibubo sa Ginoo sa judgment day. So niining taknaa atong i-focus ang atong pagtuon mahitungod ni anang adlaw ang final judgment. Basin og muingon ka nga naunsa man ni si Pastor Jeremiah nga kanunay lang man ni siyang wali mahitungod sa judgment of God, sa tunglo sa Dios, sa umaabot nga paghukom. Well, adunay pipila ka mga rason mga kaigsuunan. Tungod kay ang Biblia nagtudlo gayud sa daghan kaayong bahin niini mahitungod sa tunglo sa Dios ug sa umaabot nga paghukom. So importante gayud kaayo kini nga tema sa balaang kasulatan. Buot sa Dios nga mahimo kining tataw sa atong hunahuna mga kaigsuunan. Kung matinud-anon ako nga pastor, ministro sa pulong sa Ginoo, kinahanglang iwali nako ang tunglo ug kapungot sa Dios ug ang paghukom nga umaabot. Hinaot nga dili makuhaan ang akong kadasig sa pagwali sa kamatuoran. Now ikaduhang rason, I want you to understand your peril. Buot nato nga mangurog sa kahadlok ang atong tigpaminaw. Buot nato nga mahadlok gayud ang kasing-kasing sa tawo, gumikan kay kung dili matamnan og kahadlok ang atong kasing-kasing, atong kalimtan dayon kini nga mensahe higala. Mo kini tendency sa mga tawo malimot dayon sa pasidaan sa balaang kasulatan. Mao gani nga gisulti gayud ni Jesus nga makatabang gayud kanato ang kahadlok mahitungod sa impyerno. Lucas kapitulo 12 bersikulo 4 hangtod sa 5 ang giingon dinhi, sultihan ko kamo akong mga higala, ayaw kamo kahadlok sa mga mupatay sa lawas, nga pagkahuman wala na sila'y mahimo pa, apan ipakita ko kaninyo kung kinsa ang angayan ninyong kahadlukan. Kahadlukin ninyo siya nga pagkahuman mupatay adunay gahom nga mutambog sa impyerno. Oo, ako magaingon kaninyo, siya ang inyong kahadlukan. So makatabang di ay kaayo higala nga matamnan og kahadlok ang atong kasing-kasing aron kita maghinulsol. Ug mao kini ang tumong sa atong pagpangwali dinhi sa kahanginan nga matugkan og kahadlok ang kasing-kasing sa mga tawo. Matud pa ni John Piper, kung ang kahadlok mao ang bugtong butang nga maghatag og kagawasan sa usa ka tawo gikan sa iyang pagkaulipon sa kasalanan, ug maoy mahimong hinungdan aron mo dangup siya kang Kristo, kung mao tungod ug alang sa gugma tuguti nga mao kana ang mahitabo, ug mao usab kini ang akong purpose sa pagwali dinhi sa kahanginan. Ang subo kaayo nga kamatuuran mga kaigsuunan is that walay mahimo si Pastor Jeremiah aron matugkan og kahadlok ang inyong kasing-kasing. Ang tawo nga adunay kahadlok mao lamang katong mga tawo nga naghinulsol sa ilang sala ug nagsalig kang Kristo. Kadto lamang mga tawo nga gitandog sa balaang espiritu. Matud pa sa Romans chapter 3 verse 18, walay kahadlok sa Dios sa ilang mga mata,
So as I am preaching right now, I am praying that the Holy Spirit will really touch the hearts of the listeners aron makabaton og kahadlok sa atong buhi nga Dios. Ang kamatuuran, mga kaigsuonan, mao kini nga walay hinungdan ang ebanghelyo ug ang mensahe mahitungod sa paghukom nga umaabot kung dili masabtan sa mga tawo nga ang Ginoo seryoso gayod sa iyang pasidaan. Nganong kinahanglan kang maluwas higala, kinahanglan kang maluwas gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios nga iyang ibubo sa adlaw sa paghukom. Ug sa nahabilin pang mga minuto sa atong pagpamalandong karon, diri ta mag-focus about the final day of judgment. Unang punto, mga kaigsunan, aduna gayoy day of judgment nga umaabot. Tataw kaini sa Romans chapter 2 verse 5. Apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. So wala gaingon si Pablo nga ang paghukom mukabat labang og usa ka adlaw. No, ang paghukom sa Ginoo eternal. Eternal, mga kaigsunan, walay katapusan. Ug ang tanang tawo i-examine sa atong Ginoo individually and thoroughly. Wala gayoy palabyon nga detalye sa pag-examine sa Ginoo sa tanang mga katawhan sa adlaw sa paghukom. Sigurado gayud kining mahitabo gumikan kay naka-fix na kini. Gitakda na kini sa Ginoo kining adlaw. Ang giingon sa Acts chapter 17 verse 31, tungod kay gitakda niya ang usa ka adlaw kung kanusa niya hukman ang kalibutan, sumala sa pagkamatarong pinaagi sa lalaki nga iyang gitagana. Si Jesus ang atong gihisgutan niini. Mark chapter 13 verse 32 and 33 ang giingon dinhi, apan mahitungod sa maong adlaw o oras, walay nasayod bisan ang mga anghel sa langit, bisan ang anak kundili ang amahan. Pagmatngon kamo, pagbantay kamo, tungod kay dili ninyo mahibaw-an kung kanusa ang panahon. Now, ang mga tawo manggod, mga kaigsunan, dili nila ma-imagine ang realidad nga ang ilang kinabuhi niining kalibutan na adunay utlanan. Wala may mga tawo nga maghuna-huna nga karon na silang adlaw mamatay. Bisan gani ang mga tigulang maglaom gihapon nga mukabat pa ang ilang kinabuhi nga nahabilin og 20 or 30 ka tuig. Wala gayoy tawo nga sa iyang kinasuluran nagtuo siya nga adunay final day of judgment. Kay kung gihuna-huna kana sa kasagarang mga tawo, magpangurog sila sa kahadlok karon pa lang. Pero kasagara sa mga katawhan, mga matay na lang, wa gyud nila pamalandungi ang kamatuoran mahitungod sa adlaw sa paghukom. So usa ka butang, mga kahigalaan, nga tataw gayud kaayo ato ning klaruhon karon. Moabot ang panahon nga ikaw ug ako mubarog atubangan sa Ginoo ug ibuklad sa Ginoo ang iyang libro ug pagahukman ikaw higala, either eternal life or eternal nga pag-antos didto sa impyerno. You will receive glory, honor, and peace, or makadawat ikaw og walay katapusan nga kapungot ug kasuko sa Ginoo didto sa impyerno. Now, ang atong kinabuhi niining kalibutan na matawag nato og intoxicating, daghan kaayong problema niining kalibutan na. Ang atong mga batanon karon, mga kabataan, wala na sila laing gihuna-huna pa kundili internet, Facebook, cellphone. Wala na sila oras aron mamalandong sa eternidad ug sa adlaw sa paghukom. Ang atong kultura karon dili na seryoso niining mga butanga. Ang mga teenagers wala na gitudluan nga maghuna-huna ug maminsar isip mga adults. Ang kabug-aton sa responsibilidad atong gitangtang gikan sa mga anak unya gipas-an tanan sa mga ginikanan. Bisan pa ang mga middle-aged nga mga katawhan, wala na laing gihuna-huna kundi salida, bakasyon, mga kalingawan niining kalibutan na, televisions, computer, mga sakyanan, kotse na. Wala na gay oras aron mamalandong alang sa eternidad. Wala na. Ang mga tiguang pod, naniguwang na lang sila sa kagahi sa ilang kasing-kasing huna-huna. Naanad na sila sa pagbalibad sa atong buhi nga Dios. Naniguwang na lang sila nga wa nila pamalandungi ang eternidad.
Unsa may atong malauman, gawas na lamang kung hikapon sila sa atong buhi nga Dios, tandugon ang ilang kasing-kasing. Ang kamatuoran nagpabilin higala nga umaabot ang adlaw sa paghukom. Moabot kini sa takna nga wala gani nato damha. Bukadto ang unang punto. Ikaduhang punto, ang adlaw sa paghukom usa kini ka matarong nga paghukom ug makatarunganon nga paghukom. Kini nga judgment sumala kini sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang giingon sa Romans chapter 2 verse 5, apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. So kini nga paghukom, ang hinungdan ini ang kagahi sa kasing-kasing sa mga tawo. Kasing-kasing nga dili mahinulsulon, and most importantly, ang pinakahinungdan niini nga paghukom mao ang sala sa mga katawhan. Romans chapter 1 verse 18, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkaliko ug pagkadautan sa mga tawo. Romans chapter 1 verse 29, napuno sila sa tanang pagkadili matarong. Matarong ang Dios higala. Ang iyang paghukom sumala kini sa iyang perfect nga hustisya ug perfect nga pagkamatarong. Dili mo tuo ang mga tawo niini. Dili gayud mo tuo ang mga tawo nga takos silang ikondenar, takos silang pagahukman. Mao gani nga kun dunay problema nga mahitabo sa ilang kinabuhi, grabe kaayo mo reklamo ug mo complain gumikan kay wala man nila makita nga ang ilang kaugalingon takos nga mudawat sa pagdisiplina sa Ginoo. Pero sa adlaw sa paghukom, mga kaigsunan, ibubo gayod sa Ginoo ang tanang tunglo ug kapungot niya batok sa imong sala ug batok sa sala sa tanang mga katawhan nga dili mahinulsulon. Genesis chapter 18 verse 25, mo kini ang pangutana ni Abraham sa Ginoo. Layo kayo nga mubuhat ka og sama niini, nga ang balaan imong patyon kauban sa dautan, nga murag pareho lamang ang balaan ug dautan, imposible nga mahitabo kana. Dili ba mubuhat og matarong ang maghuhukom sa tibuok kalibutan? Ang tubag sa pangutana ni Abraham, mga kaigsunan, oo. Bubuhat gayon og matarong ang maghuhukom sa kalibutan. Mugani nga kinahanglang mahadlo ka higala, gumikan kay ang paghukom sa Ginoo dili nato mailad. Kahibalo gayud siya sa matang sa kinabuhi nato nga gikinabuhi niining kalibutana. Kung ikaw wala kang Kristo, kung ikaw nagdumili sa pagpasakop sa pagka-Dios ni Kristo, i-expose sa Ginoo kining tanan sa adlaw sa paghukom. Ikatulo nga punto, kini nga paghukom, gitawag kini sa English og proportionate. Haum lamang gayud kini sa matang sa imong kinabuhi niining kalibutana. Nakabase kini sa atong mga aksyon, sa atong pagkinabuhi. Mas daghan ang sala, mas bugat ang kondemnasyon. Romans chapter 2 verse 6, iyang gantihan ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat. Na wala nagtudlo si Pablo nga maluwas kita pinaagi sa atong maayong buhat, ha? Kaya kung atong basahon ang ubang bahin sa kasulatan, dili gayud pinasikad sa maayong buhat nato ang atong kaluwasan, kundili naluwas kita pinaagi lamang sa grasya sa Ginoo nga madawat nato pinaagi sa pagtuo. In other words, ang atong kaluwasan nakabatay sa merito sa atong Ginoong Hesukristo, dili sa atong merito. It's based on the blood of Christ and His righteousness. Pero kung pagahukman kita sa Ginoo, buklaron sa Ginoo ang matang sa kinabuhi nato niining kalibutana, sumala sa bunga niini. Gumikan kay ang atong pagkinabuhi, mo man kini reflection sa kondisyon nato nga espiritual niining kalibutana. Kay ang tanan nga giluwas sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya, gihatagan man og bag-ong kasing-kasing. So ang tinuod nga pagtuo aduna gayoy bunga. Adunay bunga. Ang pagtuo nga walay bunga patay kana, mo kini giingon sa James chapter 2 verse 17 and 18. Mao nga ang pagtuo nga nag-inusara kung kini walay buhat patay. Apan adunay moingon, aduna kay pagtuo ako adunay buhat. Ipakita kanako ang imong pagtuo nga walay buhat ug ipakita ko pinaagi sa akong mga buhat ang akong pagtuo. In other words,
Tataw kayo sa Biblia nga giingon nga ang tinuod nga pagtuo mamunga ug balaan nga pagkinabuhi. Bag-o na ang ilang kasing-kasing, gitangtang na ang kasing-kasing nga bato ug gipulihan og kasing-kasing nga unod. Mao nga ang tinuod nga luwas, ang tinuod nga Kristohanon magkinabuhi gayod nga balaan. So kung dunay nag-angkon nga Kristohanon pero ang iyang kinabuhi walay kalainan sa kalibutan, dili siya tinuod nga luwas. Kaya ang tinuod nga luwas aduna gayoy kabag-uhan sa kasing-kasing. Hebrews chapter 6 verse 7 to 8 ang giingon dinhi. Tungod kay ang yuta nga nagainom sa ulan nga kasagarang mupatak kaniya, pagatubuan og mga tanom nga haom niini. Nga pinaagi kanila kini gibungkal, makadawat og panalangin nga gikan sa Dios. Apan kung kini ginatubuan og tunok og sampinit, kini walay hinungdan og hapit na nga sumpaon, ug ang iyang sangputan mao ang pagkasunog. Ang bot ipasabot sa author sa Hebrews mga kaigsunan nga ang naulanan sa ulan sa ebanghelyo mutubo ang pagkabalaan sa iyang kinabuhi. Apan kung ang nagatubo sa yuta sa iyang kinabuhi tunok og sampinit, dili ebanghelyo, dili kaluwasan ang miulan ni ana kundili mini kana nga kaluwasan mga kahigalaan. Gumikan kay ang ebanghelyo mao kini ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan. Ang ebanghelyo mao ang gahom sa Dios nga magpahiling kawas kanato gikan sa gahom sa sala. Ang sala wala nay gahom, ibabaw kanato alang kana sa tinuod nga mga luwas. Mao kini gitawag sa Biblia og obedience of the faith. Mo kini gihisgutan ni Pablo sa Romans 1:5 ug sa Romans chapter 16 verse 26, obedience of the faith. But pasabot ang tinuod nga nagtuo mo resulta kini sa kinabuhi nga masinugtanon sa sugo sa Dios. There is an obedience consistent with the faith. Ang tinuod nga Kristohanon namunga ug bunga sa pagkamatarong, and in this sense hukman kita sa Ginoo pinaagi sa atong buhat. Gumikan kay ang atong buhat nagpadayag kini sa tinuod nga kahimtang nato spiritually in the sight of God. Alang sa mga luwas, syempre ang ilang kinabuhi nahimo ng matarong, so sa adlaw sa paghukom mapadayag nga sila tinuod nga luwas ug nahimong matarong. Matarong ang matang sa ilang kinabuhi. Romans chapter 2 verse 7. Alang kanila nga pinaagi sa pagkugi sa maayong mga buhat, nga nangita sa kahimayaan ug kadungganan ug sa walay pagkadunot, maghatag siya og kinabuhing walay katapusan. So again, dili but ipasabot niini nga ang good works mao ang nakaluwas sa tawo, kundili ang good works mao kini ebidensya sa adlaw sa paghukom nga ang tawo tinuod nga naluwas. Kay ang tinuod nga naluwas aduna gayoy bag-o nga kasing-kasing ug bag-o nga kinabuhi. Romans chapter 2 verse 10. Apan kahimayaan, kadungganan ug kalinaw sa matag tawo nga nagbuhat og maayo, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. Now alang sa mga dautan, nga wala gayoy pagtuog pagsalig kang Kristo nga nahigugma kaayo sa ilang sala, ang Dios magabubo sa kinatibuk ang tunglo ug paghukom niya ug kapungot. Romans chapter 2 verse 8 and 9. Samtang alang kanila nga nahigugma lamang sa kaugalingon ug wala nagasubay sa kamatuuran, kundili nagasunod hinuon sa pagkadautan, alang kanila ang tunglo ug kasuko. Adunay pag-antos ug pagkaalaot sa matag kalag sa tawo nga nagabuhat og dautan, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. So aduna man goy mga aksyon nga nagpadayag kung tinuod ba kita nga luwas or dili. Nagpadayag kung ang usa ka tawo gibag-o ba gayod sa Ginoo. Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Karon dayag ang mga buhat sa unod, ug kini mao ang pagpanapaw, kaulag, pagsimba sa mga Dios-Dios, pagpamarang, panag-away, panaglalis, kasina, kasuko, pagtagad lamang sa kaugalingon, panagbahin-bahin, paglinabanay, kasina, panaghubog-hubog, kahilayan ug ang mga susama niini. Gipasidaan ko kamo sama sa akong pagpasidaan kaninyo sa una, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios.
Mausab kini ang giingon ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10. Ang giingon dinhi, wala ba kamo masayod nga ang mga daotang tawo dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo palimbong ang mga mananapaw, mga nagasimba sa mga Dios-Dios, mga hingabit, mga binabayi ug mga nakighilawas sa isig kalalaki, mga kawatan, mga hakog, mga palahubog, mga himalikas o ang mga mangililad dili makapanunod sa gingharian sa Dios. So alang sa mga unbelievers dili magtotoo ang ilang sala nagkadugang alang sa ilang condemnation. Ug ang mga tawo nga daghan kaayo og sala, they will be punished more and more. Ang jutay ra og sala, they will still be punished, but they will be punished less. Mo kini giingon sa Romans chapter 2 verse 5 hangtod sa verse 6, apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Iyang gantihan ang mga tagtawo sumala sa iyang mga buhat. So ikaduha mga kaigsuunan, ang mga tawo nga dili luwas pagasilutan sila according to the amount of light nga ilang nadawat. Sumala sa kalamdag nga ilang nadawat. Yes, ang mga tawo pagahukman sumala sa ilang buhat. Apan what about those people nga wala gayud masayod sa kamatuoran? Wala gayud maabti sa pagwali sa pulong sa Dios. Unsa may mahitabo kanila? Ang Biblia tataw kayong nagaingon nga pagahukman gihapon sila. Daghan magong mga tawo nga nagpresume nga ang mga makasasala pagahukman because they have rejected Christ. Tinuod ba ya? Pero dunay mga tawo nga wa gyud makadungog sa pagwali sa ebanghelyo. What will happen to them? The Bible says wala sila ilusot. They will still be condemned. Romans chapter 1 verse 20 ang gingon dinhi, sukad pa niadtong gibuhat ang kalibutan ang iyang walay katapusang gahom ug pagkadios, bisan pagdili makita, nasabtan ug nakita pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat, aron wala sila'y ikapangulipas. Wala day lusot ang tanang tawo mga kaigsunan. Pero ang mga nasayod sa kamatuoran, mas paninglan gayud sila sa Dios. Mo kini giingon sa Luke chapter 12 verse 47 to 48. Ang giingon dinhi, ug kadtong maong ulipon nga nasayod sa kabubuton sa iyang amo, apan wala mangandam ug wala buhata ang sumala sa kabubuton niini, bunalan og daghan. Apan ang wala masayod ug mibuhat sa mga butang nga takos sa mga bunal, bunalan lamang og jutay. Apan sa matag usa nga gihatagan og daghan, daghan usab ang paninglon kaniya, ug kaniya nga gisaligan sa daghan, labawng daghan usab ang paninglon kaniya. So pagahukman sila sa Ginoo bisan pa ug wala sila'y igong kahibalo sa pulong sa Dios. So we naturally want to think nga katong mga nitibo sa bukid kaayo nga wala maabti sa ebanghelyo, katong mga unog tawo ba, katong mga brutal, grabe kaayo ang superstition, ilaganing ihalad ang ilang mga puya nga bata alang sa ilang Dios. Abi nato og mas silutan sila sa Ginoo og dako kaayo sa tanan, baliktad. Ang silutan sa Ginoo og dako kaayo kadtong nakadungog sa pulong sa Ginoo apan nagmagahi. Mao kadto ang silutan sa Ginoo og dako kayo. Gumikan kay ang gihatagan og daghan mas paninglan sa Ginoo. Matthew chapter 10 verse 14 and 15 ang giingon dinhi, si bisan kinsa nga dili mo dawat kaninyo o maminaw sa inyong mga pulong, pagbiya ninyo sa maong balay o sa maong lungsod, itaktak ninyo ang abog sa inyong mga tiil. Kamatuuran ang gipamulong ko kaninyo, mas pailuban pa sa Dios sa adlaw sa paghukom ang mga tawo sa Sodoma ug Gomora kaysa maong lungsod. So mas paninglan pa di ay kuno sa Ginoo ang tawo nga nakadungog sa kamatuoran, nasayod sa kamatuoran, apan nagdumili sa paghinulsol sa ilang sala ug pagdangup kang Kristo. So mao kini ang pangutana kaninyo karon higala. Tinuod gayud kaayo ang adlaw sa paghukom sa Ginoo. Gibatbat na dinhi sa kahanginan nga ang bugtong pamaagi nga makahiling kawas ikaw sa paghukom ug tunglo sa Dios mao ang paghinulsol sa imong sala. Pag-angkon nga dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon
ug pagsalig lamang sa dugo ni Kristo nga giula niya didto sa krus sa Kalbaryo. Pagsalig lamang kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Higala, kumusta ang imong sanong niini nga mensahe? Magpabilin ba ikaw sa imong kagahi? Magpabilin ba ikaw sa imong paghigugma sa imong sala ug imong gibaliwala ang tawag sa ebanghelyo nga kinahanglan maghinulsol ikaw ug modangup kang Kristo kung mao? Mas paninglan ka sa Ginoo ug dako kaayo sa adlaw sa paghukom kaysa sa mga barbaro nga wala gayud masayod sa kamatuoran. Pamalandungi kini higala, dangup kang Kristo karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.